Yo, what's up sa tanan nga magtanaw ani nga vlog. So for today's vlog ay naa dito sa Bayugan City. So diri nata diri sa Bayugan City. So kung gikan ka og Butuan, nya mani ka og Bayugan, mukabat lang siya og 1 hour nga biyahe via bus or van. Nya ang pamasahe kay dili ra siya maabot og 100, na ra siya sa mga 70 pag regular niya, nasa mga 80 or 90 pag naka aircon. So dili ra siya maabot og 100, then mas makales ka pag mag-van ka. So karon kay naa dita sa ilahang rotonda diri sa Bayugan City. So karon kay walay tao. So today it's Sunday, mo nang wala kay siguro tao, pero nanay mga tao kagaina. So diri sagara mag-jogging nga mga estudyante during classes day or weekdays na mga klase diri sila magtapok-tapok, or siguro pag gabi na yung mga manggilaag or manggidig. So diri sa Bayugan kay naa sila ay bagong natukod. Na sila ay Jollibee, pero sa ako naibawaan bago pa na siya diri sa Bayugan. Siguro mga wala pa 5 months or basta bago pa na siya diri. So nata diri karon sa naglakaw-lakaw sa atong makita kung sa interesado. Diri sa Bayugan guys, no, ako nabantayan. I don't know kung dako ba na siya sakop nga lugar, pero sa nabantayan ang iyang city proper kay medyo gamay ra, pero naayang naman po siya mga common nga mga establishment like Rose Pharmacy, Princeton, Honda, Yamaha. Tapos sila guys ano guys, pero gamay kaayo siya. Pakita ta mo later. Pero lang kay sana diri kay gamay ra gid kaayo. Siguro mao na pinaka main gid nga shopping center. Ikaduha ang warehouse. Tapos sila ay Novo, so mga common establishment makita diri sa Bayugan,